Adlaw sa tanan. So, anya ta karon sa Antonio's Barnyard at Dean's Eco Park sa Migas Zamboanga del Sur. So, karong adlaw akong i-share sa inyo ha ang akong mga techniques and pamaagi sa akong sa among Antonio's Barnyard, no. So, doon na may daghan kayong klase sa mga American Heritage Chicken. Asa ka nagsugod sa pagmanukan ni mo, ma'am? Ang among pagmanukan, nag-start ni siya panahon ng ating COVID na, no. So, doon na may chat group sa akong mga igsoon, then sa akong magulang pod nga tuwa sa Thailand. So, siya mo'y nag-introduce adi nga idea nga magmanukan mi. So, mo tong niingon ko niya nga kung gusto siya mag-start ingon ana, so pwede nga ako may magsugod and then siya may mag-finance. Tapos niingon ko niya nga kung pwede kong mag-start ni magbalit sa mi o kanang day old chick, no, kanang gikan jud paghat sa incubator aron masinati nako ug unsay mga kinabuhi sa mga piso hantud sa iyang pagdako. So gina-observe nako ang pagkaon, ang vaccine nga iyang ginagamit, no, ang iyang mga kuyanan, no, para eventually mabaw-an jud nako unsaon pagpadagan. Kay nili pod ko ganahan nga dagko na daan dayon ang paliton kay dili ko kabalo giun sa siya pagpadako. So mo tong ngon ko sa kong manoy nga start ni og kanang palit og gagmay nga piso. So nag-start ni sa 35 nga chicks nga akong gipalit sa pagilian. 35 chicks. 35 chicks. So naay gipakapin nga duha. So nahimo siyang 37 pero after 2 months ang survive ato is 27 lang jud kabuo. So siguro doon na akong na-obserbahan dunay failure sa amo ang brooding pens, no, kay dapat ay kung gagmay pa naka suga siya, no, sa incandescent bulb para medyo na ay warm. And then ako ang sayop ato is wala na ko siya giputos. So ang hangin is open lang kaayo ba, na siya suga pero ang hangin is lusot-lusot, so bugnaw ra gihapon sa piso. So mo to kung usangan obserbahan nga failure to siya sa amo ang brooding system. So karon mo nang amo nang observe nga pag mag-brooding mi, mag-incubate ko, ako yung gi-observe nga dili nagid hangin. So okay na ang amo ang pag-produce among mga piso, dili na siya mga matay during kanang gagmay pa ba piso kanang gikan pag-usa. Kani bang manok yung ma'am only for meat lang ni siya, meat nga pang karne o pang petra siya? Kay nindot man kay kuan ang nindot og mga klase sa manok man kun imuhang nakakaron. Kaniyang kuan American Heritage Chicken, pwede siya pang meat type, pwede siya pang breeder, pwede siya pang chicks, pwede siya pang itlog, no. So akong nakita is murag 4 ka pwede nimo siya mamahimong makitaan, no, kay pwede ka mo baligya sa iyahang itlog, pwede ka mo baligya sa piso, pwede ka mo baligyag breeder, pwede po ka mo baligyag meat. So kung gusto ka ingon ana, pwede ka mag-focus asa dapitan nga field sa pagpaitlog lang daan makita na kaana, no. So dunay mga American Heritage Chicken nga nindot sa pag-lay sa eggs. Ako ma-recommend ana is ang Black Australorp ug ang Rhode Island Red. So nindot na sila nga mga laying nga American Heritage Chicken. Bahal man imuhang kuan ma'am, imong mga kaya sa manok na gibuhi ron, naba kay na padaghan na ana o naba kay na reproduce nga daghan nga para pud mo mabaligya? Actually sa pagkakaroon is naanam gyud siya, no, naanam gyud ang among mga manok. So mo nang akong gisabot akong magulang nga sa pagkakaroon wala sa jud ko nagbaligya. Kaya akong gusto is mudaghan sa jud big breeders. So siguro sa pagkakaroon ubay-ubay na siya. By the next month siguro pwede na ako magbaligya uli sa ako ang mga liwat na mga mga American Heritage Chicken. Kaya akong observer dali man gud siya mahalin. Tapos mapuo siya kay taman lang gyud inig human og hatch halin. So kita na ko sa akong among manukan. Hindi man kay siya. Gamay gid siya. Kay sa pagkakaroon man gud gamay pa man gud ang nag-produce diri sa ako. So makakita ka na sa Luzon, nasa Davao, nasa Cagayan,
daghan sila yung nani pero gamay lang manggod ang naadri sa tuwa. Tapos crucial kaayo ang pagpalit nato ana ang transpo manggod. Mahal kaayo ang shipping. So kung gikan kag Cagayan, Cagayan, Davao, magapangayo ang mga shipper og tag 1.5 per box. So kung set man na imong paliton sa manok, so kung ang imong isa ka set masulod siya sa duha ka box, so 3,000 na daan sa imong shipping. So bukat siya. Pareha pod sa amo ang isa ka duha ka kanang mga Brahma chickens namo from Tarlac man gud to siya gikan sa Manila. Tapos nag-ship siya padulong di fair airplane padulong sa Cagayan. Tapos from Cagayan gi-transpo na pod padulong diri no sa Pagadian to San Miguel. Kay ang kuan man gud ato ang airplane sa kanang Pagadian is wala siya kanang for livestock nga compartment, so dili siya pwede. So mo tong na ano siya na shift siya dito sa kanang na shift siya dito sa Cagayan kay dagko man ang mga airplane dito. Mo to nga ang among trio sa Brahma only is 25,000 plus the fare nga may kabot siya 8,000. Kana bang 25,000 pair na? O Tulo na siya kabuok. tulo na ka. Tulo na siya kabuok. So kung dito kagikan sa Luzon, makakita ka sa mga post, barato-barato siya kay daghan naman siya dito. Pero diri sa atwa, medyo mahal kay gamay lang man ta nagbaligya tapos kanang challenging kaayo gyud ang pagpalit pa lang nato. Dili ba siya kuan ma'am? Kaning dili ba siya ato ang klima man gud diri sa Pilipinas kuan man kani bang tropical init? Dayon ang imong mga manok is mo imported, dili ba siya maka-apekto? Okay Sa naman ilahang siya. health nila? Wala ra may problema. Ang kuan akong na-observe aning mga manok, ano siya kung kanang tugnaw, magsipon sila. So para dili kayo siya magsipon. So ato akong i-style ang atong ano, i-customize ang atong mga pens nga kinahanglan dili pud kay lusot-lusot ang hangin. So wala may problema kung ting-init, wala problema. Kana lang yung ting-ulan. So ayaw lang gid nimo siya ipa-free range kung medyo ting-ulan kay diha gid siya magsipon. And then importante pud kaayo nga naka-vaccine gid ang imong mga manok. Kay dili gyud ka mag-uol basta na ay mga dungoy or unsa nga mga sakit sa palibot basta naka-vaccine no. Di ra kay hadlok. So pwede ra siya matambalan. Kani bang mga kuan ma'am, mga pagkaon ani insabay ginapakaon nimo ano nila? So ba feeds pagyapon nga for fattening inabay gapoy mga boosters unsay Kuan gyapon siya no kanang program gyapon ng feeds ani niya kung bag-ong pusa so mahatag gyud kaniya booster. And then pag abot sa mga 15 days so nagahatag na tag starter. So starter ang uban naga-observe sila until 4 months nagapakaon sila og starter. Dayon pagkahuman pagka 4 months na pwede na ka mag maintenance. Dayon pag gusto na ka magpaitlog pwede na ka magpakaon mo dayon og mga laying or kanang for breeders nga mga feeds. So mo na ang sa ginapalit commercialize kayo. Pero ang nakanindot sa American Heritage Chicken pwede nimo siya pakanon ug unsay available nga naa sa imong palibot no. So para di kay ka madakan sa imong feeds saksakan nimo na og mga forages like pwede ka mahatag kamungkay, pwede ka mahatag mga kalabasa, mga kamote, tangkong, balani, pwede na nimo i-chop mo na mong ginahimo karon kay labi na og magdagko na sila dagkuan naman sila kung sila mangaon. So mag-chop ka og kanang balani, sagol nimo na siya sa iyahang mga feeds. Pwede kaayo, no? kana bang kuan ma'am galumlum pud ba na sila man murag sila gapog mga native o kinahanglan pa siya mga incubation nga kuan mga sa units? Sa pagkakaroon amo ang yung ginahimo is ginapa incubate din namo no kay ang uban moingon siya nga mulumlum. Yes, mulumlum man siya pero dili na siya assurance manggod nga mupadayon jud siya glumlum. No? Kay pwede niya biyaan manggod kay dili sila pareha sa atong mga himungaan nga imuha gyud kanang kuan Like native nga alos is kabulan gyud na didto. Na ang kana sila murag mulumlum karon ugma di na so mabugok gid imuhang lum. So mo na ang kalahian mo nang pag na kay American Heritage Chicken advice gid ka nga nagyud kay incubator. Sa tanang manok ni ma'am asa mas preferred nimo nga breeding nga pwede nimo padaghanon nga nindot siya pang meat, pang itlog,
Supay pang kuan. Ang nindot sa pangitlog is ang black astrolorp. Yung itlog siya og 350 or more eggs per year for 2 to 3 years. So nindot siya nga pang source sa Breeds. table egg. Mm. Ang gasunod ana is RIR, no? Rhode Island Red. So mo itlog siya 300 eggs or more sa 2 to 3 years pod. Mm. Dayon kanang dagko mo gud na siya, nindot man po na siya mang-meat. So pag 2 to 3 months niya, dagko na siya nga piso. Dili dagko na siya nga manok, pwede na siya nimo kanang karne. Dali i-compare nimo sa Bisaya, ang Bisaya moabot pa kag mga 5 to 6 months para moabot siya dagko gyud. So kani siya pag 2 to 3 months ani niya na siya sa mga 1 kilo kapin. So basta gwapo ang imong pagkaon. Paspas. Unsay mga advice mo kana bang kuan, kana bang kanang gusto mo mga first timer ba na mga magmanukan pud nga para sa ingana sa imuha, unsa bay mga pwede nimong ma-advise nila kanang yari ang ilahang naman sila sa urban, unsa bay maka kuan ba na siya makapikto ba gihapon ug na sila sa urban nga lugar pag Kuan alaga man sila. siya kung naka sa urban syempre daghan balay, daghan nga mga silingan. So murag siguro kung gamay lang ang imuhang buhion for consumption lang nimo like 5 lang ka chickens. Pwede sad siguro no magkuan lang kag pen and then magkuan jud ka kanang gamit jud kag ipa para mo salo sa mga iti niya para dili siya mubaho no and then kuan lang jud ka diligent lang jud ka nga maghinlo sa ugaw sa imuhang manok. Ang nakanindot kung naa mo ipa di wala kay siya baho. Pero kung gusto jud ka nga kanang daghan-daghan, mas nindot jud kay sa rural ka, tapos mong lugar. Like maka free range ka no. Kay gwapo mong gud ang American Heritage Chicken kung ma-free range nimo makakaon na siya mga insects or mga forages, mga like grasses, no magamit pud na nila sa ilang lawas ta sila makuha ang mga nutrients. So, akong na-observe is pag ang American Heritage Chicken free range nimo, pareha na siya lamig sa Bisaya. Pareha siya lamig sa Bisaya. Then dagko pa gid siya, so dili ka kansi. Unsa pay alternative na ipakaon sa imong manok og kana bang para dili ka madak-an ba og pakaon sa feeds? So, akong ginahimo diri is naghimo mi og kanang asola pond. Ang asola pond, ang asola is mura na siya fern ba nga imo lang siya ibutang sa tubig sa pond. Nga kana nga pond na siya yuta, na siya itai sa baka. Kay kuan man kanang katong phosphorus nga gina-release sa tayo sa baka mo to siya mamahimong magpatubo sa imong asola. So kana imong asola ibutang lang na nimo diha sa tubig nga naay ingon atong mga content na ay yuta na ay tayo sa baka. So mag-harvest ka na every 3 days. So imo atong kwaon hugasan nimo pakaon nimo sa imong mga manok. So rich in protein kaayo ang mga asola. Dayon di man nimo to bantayan no. So after 3 days pwede na po harvest na sad ka. So mo to ipusan nimo nga alternative nga pakaon or pwede ka manguha og kanang mga balani no mga balani sa saging ba i-chop nimo na siya. Pag chop nimo na imo nang isagol sa mga feeds. Dili ba siya mapikto ng iyang karne o ginsay kung na may meat na kon production? Dili man. Lami man siya. Wala gi problema, mas mahadlok ko kung puro feeds ang kinaon. Pero og kana bitang sagol sa mga forages, pareha siya lami sa Bisaya. Okay. Dayon mas makatipid man ka. So pwede to. Tapos dapat jud mi ginatanom diri nga Madrid de Agua. Dagko siya nga dahon no, pwede nimo siya cut nimo, pwede nimo ibitay. Kaunon ra po na nila. So nutritious food kayo na para sa mga manok. So daghan kay ka. Unsay extra nimo sa imong balay, mga panit sa mga kamuti, saging, pwede na nimo itlabay na sila ha. Kanang mga repolyo, unsa ba nang mga pinanitan nimo sa mga kanang mga prutas o mga utan. Ilabay nimo na sa ilaha. Kinsa pay ga-advise mo sa imong mga wad karon man? Ang ipakaon si mga vaccine, na ba ka advice na ba kay asa nimo nakita ang kuan, na ba kay libro, na eskwelahan ba nimo ang pagmanukan unsay kuan? Nagkuan gid ko Research. Nag-research jud ko ana tapos naminaw po sa YouTube no. Daghan kay kang mga information nga makuha nimo sa YouTube. Kay syempre pareha na ako, wala ko na ana og manok no. Kanang sa una mahadlok jud ka kay manok nga mahadlok kung gunit og manok kay
Abi na ako sa una kung magbuhi kag manok sugaron na ka. Na ana akong kuan ba. Dayon, di na nako na pag-introduce akong magulang ngayon ani di ay pwede siya dai pagkakitaan. Pwede dai nimo nga no source of income then wala man ka nagsugal. No, wala ka nagsugal. So mao to nga never gets akong una-una nga magbuhi og manok but now kuan kanang nalingaw kaayo ko. Nalingaw kaayo ko sa manok dayon kana lang gyud kinahanglan jud ka dedicated kay ka then mag-focus pud ka kay dili lang kwarta ang imong gina-invest no imong time sa imo pang emotion labi nag magdaot-daot imong mga manok mas stress pud kaya ka so, Wala ba nakapekto imong trabaho sa pagmanukan nimo ma'am? Kaya naman ka sa regional no? Regional hospital. Kuan kanang kung naara pud ko sa kanang free ang time wala off ko kana muanhi ko sa akong manok kana man poy nagalantaw no dayon kuan di ay kanang naami nagagamit mi og kanang remote farming no doon na may mga camera nga gi-install sa amo ang mga manukan and kandingan so anytime kung kanang free time na ko sa office or kung busy ko na akong magulang no gina-share man niya sa ako agud ang katong application namo sa kanang camera kanang Mi Home among gigamit so pag na ako sa opisina dili kay ko kabantay ana o dili kay ko makamonitor akong magulang ana nagalantaw no dayon siya na dayon mo chat sa ko nga date kanang kani ana siya makatan-aw man siya may look out ako kay ako naman ko sa trabaho din ako na dayon mo tawag sa among tawo nga gibilin ko namo sa among manukan so ingon na kanindot ang remote farming no bisan tuwa siya sa Thailand then ako sa opisina sana lang may masugo din he so pwede ra gid namo ma follow up nga o kani boni buhata ana so numoy na kanindot karon sa remote farming mong daghan kayong mga kanang mga OFW nga nainganyo yun sa remote farming kaya bisan tuwa sila sa gawas maka ano man sila maka-monitor sila unsay nahitabo sa ilahang gibilin nga mga farm no mga negosyo kana bang kuan ma'am ang manok nimo og na kana bang na nakamate niya ang kuan ang mga native dili ba unsa na mahitabo na okay ra ba siya upgraded na siya so ang imuhang mga Bisaya ang imuhang mga native managko na siya kay dagko man gud ang American heritage so mo na nindot di siya makapekto kanang mura siya lahi na iyahang kuan lahi na iyahang kana bang iyahang paglakaw para gud okay. Dili man mudako lang gyud siya mudako ang build niya tapos syempre ang kuan ba lahi man guning mga Bisaya Bisaya ba kanang dili kay tapon sa mga sakit-sakit ng mga manok so murag mo boost ang immune system no kay syempre kanang mga American heritage chicken mga ano guna sila mga imported so kung mas nindot gyud ay siya og mas manindot nun siya upgrade pa gyud ang Bisaya nimo pero ang cost ana is og baligya nimo is lesser na dili katong sa pure breed sa pure breed native ang price okay pero kuan pud no pero nindot siya kay mudako naman siya so sa una imuhang Bisaya siguro mag 1 ka kilo lang ni baligya nimo mo pag-upgraded na so maabot na kag 2 kilo so dako na siya okay ma'am asa connected karon ma'am ako sa Margos sa Tubig Regional Hospital ako di ang training specialist dito I have been there for almost 20 years na dayon basta dito ra ko mo retire ma'am thank you kay ma'am ha